Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon atong ablihon ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 15. Apan sa dili pa mayong hapon sa akong lulo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mark chapter 6 verses 14 to 15. Ang giingon dinhi: si Hari Herodes nakadungog niining tanan kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. May mga tawo nga miingon, nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Mao kini ang hinungdan nga nahimo niya ang mga milagro. May miingon usab nga siya mao si Elias. Apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Niadtong miaging semana atong nakatunan nga gisugo sa Ginoo ang iyang mga tinunan sa tinagurha. Gipadala niya aron magsangyaw sa pulong sa Ginoo mahitungod sa gingharian sa Dios, magsangyaw sa ebanghelyo. Ug giingnan sila ni Jesus nga dili magdala og daghang mga provision sa ilang pagpanglakaw, gumikan kay ang Ginoo mao'y bahala nga mutagbo sa ilang gikinahanglan. Ning takna sa kahaponon atong i-direct ang attention sa matagusa sa bersikulo 14 hangtod sa 15. Sa dihang nanglakaw na ang mga disciples ni Jesus Christ nga nagwali sa pulong sa Ginoo, nabantog ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug nakaabot kini sa dalunggan ni Haring Herodes. Actually si Herodes, mga kaigsunan, gobernador kadto dili hari. Pero kay ganahan man siyang tawagon og hari. Gumikan kay naila siya ingon nga hari, pero gobernador gyud ang iyang posisyon. Ilalom siya sa emperador sa Roma. Ang Herod, mga kaigsuunan, 5 ka buok kini sila nga dunay ngalang Herod sa Biblia. Ang Herod nga atong gihisgutan dinhi mao si Herod Antipas, kadtong miuyon nga ipapatay si John the Baptist. Kabit ni siya sa asawa sa iyang igsuon nga Herod usab ang titulo. So second husband na siya ni Herodias. Ug kining si Herodias naglagot kayo ni Juan Bautista, gumikan kay si John the Baptist, gibadlong niya si Herod mahitungod sa sala sa imoralidad nga gikabit niya ang asawa sa iyang igsuon. Ug nakahigayon si Herodias sa pagpanimalos, mao nga gipapatay si John the Baptist. Mao nga pagkasayod ni Herodes mahitungod kang Hesus, ang misantop dayon sa iyang hunahuna, si Juan Bautista nabanhaw in the appearance of Jesus Christ. So gitilisok siya sa iyang konsensya, mga kaigsuunan. Ug sa atong gibasa karon nga teksto, ang kabantog sa atong Ginoong Hesukristo mikuyanap sa nagkalain-laing dapit. Gumikan kay si Jesus nagpang-ayo sa mga masakiton, ug bisan ang iyang mga disipulo nga iyang gisugo sa pagpanangyaw, gihatagan usab niya og kagahom sa pagpang-ayo sa mga masakiton. So daghan ang mga naayo, mga sanglahon, mga giyawaan, mga patay na banhaw usab sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagtulunan ni Kristo dili susama sa mga pagpanudlo sa mga pariseyo ug mga iskriba at that time. Ug ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo mas inila pa kaysa mga pariseyo, mao gani nga nasina ang mga pariseyo kaniya. On the one hand, mga kaigsuunan, magmaya kita gumikan kay ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo nahimong inila niadtong panahona. Ang iyang kabantog mikuyanap, mga kaigsuunan, ug daghan kaayong bagang mga katawhan
ang miduol kang Hesus aron makapaminaw sa iyang mga pagtulunan ug maayo usab sa ilang mga balatian. Di ba mao man kini ang atong gusto nga ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo mahimong inila mabayaw mga kaigsuonan apan bisan pagdaghan kay mga tawo ang nasayod mahitungod kang Hesus. Jutay lamang kanila ang tinuod gayod nga nakaila kaniya. Mausab kini ang kahimtang sa atong nasod dinhi sa Pilipinas. Daghang mga tawo nga nakadungog lamang mahitungod kang Hesus, nasayod lamang mahitungod kang Hesus, pero wa gyud nila mailhi ang atong Ginoong Hesukristo. Aduna sila'y intellectual knowledge lamang, pero wala sila'y saving knowledge. Mao nga ning takna sa kahaponon atong pamalandungan ang kalainan sa kining gitawag og mere head knowledge. Kining taman lamang sa ulo, wala midulot sa kasing-kasing, o kining gitawag og saving knowledge, tinuod nga kahibalo or pagkaila ni Kristo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan. Apan sa dili pa kita mamalandong, magampo una kita og atong pangayoon ang tabang sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Salamat o Dios sa kahigayuna na usab nga imong gihatag kanamo sa pagpamalandong sa imong pulong ug hinaot Ginoo nga imong dihugan ang imong sulugoon karon sa pagbatbat sa mensahe sa ebanghelyo. Andama usab ang kasing-kasing sa mga tigpaminaw namo karon sa pagmantala sa ebanghelyo. This we pray in Jesus name. Amen. Mere head knowledge. Kini kahibalo nga taman lamang sa utok. Delikado ka na mga kaigsuonan. Utok lamang ang adunay kahibalo pero wala midulot sa kasing-kasing. Ang mga Israelita, ang mga Hudiyo, puno sila sa kahibalo sa pulong sa Ginoo. Atuha kanila ang mga propeta. Privilege sila of all the people of the world. Nadawat nila ang mga saad sa Dios. Ug sila gayud ang nasod nga giadtuan sa atong Ginoong Hesukristo niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan. Ang anak sa Dios anaa sa ilang taliwala. Nakita nila, nasaksihan nila ang mga milagro sa atong Ginoong Hesukristo. Nadunggan nila sa ilang igdulungog ang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo ug nahimong bantugan ug inila ang atong Ginoo sa ilang nasod. Ang giingon sa verse 14, kay nabantog naman ang ngalan ni Jesus. So you see, privileged ang mga Jewish people. Samot na ang mga kababayan sa atong Ginoong Hesukristo. Nagtubo si Kristo kauban sa ilang barangay. Nailhan nila ang atong Ginoong Hesukristo. Nailhan nila si Jesus. Apan wa gyud nila tinuod nga mailhan kung kinsa gayod ang atong buhi nga Dios. Ang giingon sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 6, natingala siya sa pagkawala nila'y pagtuo. Nadunggan nila si Jesus, pero wa gyud nila mapamatii. Mao nga sa mga pagwali sa atong Ginoong Hesukristo, pila kahigayon nga iyang gisulti kining, he that has ears to hear, let him hear. Ang adunay igdulungog, makapamati niini. So, sa teksto nga atong gibasa ning takna sa kahaponon, although nasayod sila sa pangalan ni Jesus, pero wag yun nila mailhi si Jesus sa tiunay gayon. Verse 14 and 15 ang giingon diri. May mga tawo nga miingon, usab nga siya mao si Elias, apan ang uban miingon, propeta siya sama sa mga bantugang propeta sa karaang panahon. So you see, wala sila nagkahiusa. Wag yun nila mailhi nga si Kristo, anak sa Dios. Mao ang Mesiyas, mga kaigsuonan. Now, remember, daghan kaayo sa mga sumusunod kang Kristo niadtong panahona, temporary lamang nga mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mituo kunuhay sila sa atong Ginoo pero temporaryo lamang ang ilang pagtuo. Mao kini nahasulat sa John chapter 2 verse 23 hangtod sa 25. Paminawo nato. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, kay nasayod man siya sa tanang tawo. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo, tungod kay siya mismo nasayod man kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. So kining mga tawhana,
Nag-angkon sila nga magtutuo sila kunuhay ni Kristo, pero wala mosalig si Kristo kanila, gumikan kay nasayod si Kristo nga mini ang ilang pagtuo. Dili tinuod ang ilang pagtuo, temporaryo lamang. And don't forget, niadtong misulod si Kristo sa Jerusalem, misakay sa usa ka asno, kining mga tawhana nagkaway-kaway sa mga lukay sa pagdayig, malipayon silang nagasinggit og pagdayig sa atong buhi nga Dios. John chapter 12 verse 12 to 13. Ang giingon diri, sa pagkasunod adlaw ang bagang panon sa mga tawo nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo, nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa nanguha silag mga palwa sa palmera ug nanggula aron pagsugat kaniya ug naninggit. Dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. Nindot kayong tanawon unta nga nagadayig sila sa atong buhi nga Dios. Ug nakita na usab nato kini sa Juan kapitulo 6 bersikulo 2. Gasunod-sunod gud sila ni Kristo, aduna sila'y kadasig nga musunod sa atong Ginoong Hesukristo bisag asa miadto si Jesus. Ang giingon sa John chapter 6 verse 2, misunod kaniya ang daghan kaayong tawo kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Verse 14 and 15 ang giingon diri, sa pagkakita sa mga tawo sa milagro nga nahimo ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga giingon sa kasulatan nga muanhi sa kalibutan. Nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya ug pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. And then si Jesus nagsugod sa pagtudlo mahitungod sa bugat nga mga kamatuoran. Ug kining nag-angkon nga magtutuo kunuhay sila ni Kristo. Sa pagkadungog nila sa bugat kayo nga kamatuoran nga gitudlo ni Jesus nga nag-expose sa ilang kasing-kasing, sa ilang pagkamakasasala, mikakak na sila, mitalikod na sila sa atong Ginoong Hesukristo. John chapter 6 verses 41 to 42 ang giingon dinhi, ang mga tawo nagbagulbol batok kaniya kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Miingon sila, dili ba siya si Jesus nga anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. So you see, nakaila kunuhay sila ni Jesus, pero wa gyud nila mailhi si Jesus. John chapter 6 verse 59 to 60 ang giingon diri, gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinaguga sa Capernaum. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog niini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon ana. Kinsabay makasabot niini. Busa sa bersikulo 66 giingon dinhi, tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. They heard about Jesus Christ, but they did not really hear the Lord Jesus Christ. Nailhan kunuhay nila si Jesus, pero wa gyud nila tinuod nga nailhi ang atong Ginoong Hesukristo. Niadtong bugat na nga mga pagtulunan ang gula sa bakba sa atong Ginoong Hesukristo. They discovered that they did not want the true Jesus Christ. Ug mao kini ang makasubo nga realidad sa atong kapanahunan karon, mga kaigsuonan. Adunay daghan kayong mga katawhan, baga nga mga tawo sa atong kapanahunan karon nga nagapuno sa nagkalain-laing mga simbahan. O giingnan sila nga mosabat lang og sinner's prayer, mosumay lamang sa sinner's prayer, pagampo sa pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo, bisag walay tinuod nga paghinulsol og pagsalig sa Ginoo, gumikan kay misumay sa sinner's prayer, luwas na kunuhay. Aduna sila'y hitsura sa relihiyon, pero relihiyon nga walay tinuod nga Kristo sa ilang kasing-kasing. Ang uban nag-enjoy lamang sa nindot nga tugtog sa simbahan, nag-enjoy lamang sa nindot nga fellowship, murag belong sila, at home sila sa usa ka grupo, o gumikan kay involved sila sa ilang relihiyon, ang ilang konsensya na hinanok ug duro. Pero walay ebidensya sa tinuod nga espirituhanon nga kinabuhi sa ilang kalag. Walay pagtubo ang kawayan nga patay. Kung imo ka nang itanom sa yuta, bisan pag imo ka nang abunuhan,
Bisan pa og imo ka ng bubuan higala, dili gyud na motubo kay patay man. So daghang mga tawo nga naa kunohay sa simbahan, pero wa gyud motubo sa ilang pagkabalaan. Wala gyud motubo sa ilang pagliwat sa atong Ginoong Hesukristo. In other words, walay spiritual growth. Ilhanan nga dili sila tinuod nga spiritually alive. Patay ang ilang kalag gihapon. Kung makadungog sila og pagwali sa bugat nga mga doktrina, dili sila komportable mga kaigsuonan. Kung adunay igsuon sa iglesia nga magsulti kanila mahitungod sa pagkabalaan, masakitan sila ug masuko sila. Kung ang pastor muwali sa bugat nga mga kamatuoran, ilang dauton ang pastor. Kining mga tawhana, they know about Jesus, pero wa gyud nila tinuuray nga nailhan ang atong Ginoong Hesukristo. They do not know Him properly. Perhaps ang ilang pagkasayod lamang kang Kristo na mutagbo sa ilang panginahanglanon sa matag adlaw, mura ka na ang ilang nailhan kang Kristo. Nga naghatag ang Ginoo og kalinaw, comfort, nagprovide og eternal life, ug gitagbo ni Kristo ang mga nabati nato nga panginahanglanon sa matag adlaw. Tinuod man kining mga butanga. Ang Ginoo lamang gayod ang tinubdan sa tanan natong mga gikinahanglan. Pero taman ra dinhi ang ilang pagkaila sa atong Ginoo. Wa nila mailhi si Kristo, isip Dios ug hari sa ilang kinabuhi. Sama ni ining mga Hudiyo, mga kaigsuonan. They believed many things about Jesus. Mituo sila nga si Kristo makabuhat og milagro. Pero wa gyud sila mituo nga si Kristo Dios, hari nga kinahanglan mupailalom sila ug mupasakop sila sa ilang kinabuhi. They don't see Jesus as their Lord and King. Dili gyud tinuod ang ilang pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo. In fact, niadtong adunay karatula nga gipaskil sa krus sa atong Ginoong Hesukristo ug gisulat dito, Jesus Christ, the King of the Jews. Nireklamo sila, ilang gipatangtang ang karatula. They did not believe that Jesus Christ is King. Ug sa adlaw nga gidakop si Jesus, misinggit sila nga ilansang si Kristo sa krus. Ug matod pa sa John chapter 19 verse 15 ang giingon diri, apan sila naninggit sa pagtubag, patiya siya, patiya. Ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila, gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag, wala kami hari gawas sa emperador. Mga kaigsuonan, ang kaluwasan nag-require nga atong ilhon si Kristo, isip Dios, hari ug manluluwas. Dios, boss, amo sa atong kinabuhi. Siyang masunod. Mao kini ang tinuod nga kaluwasan. Roma Kapitulo 10, versikulo 9, ang ingon dinhi, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Dios, mao ang Ginoo, ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Ang but pasabot aning Jesus is Lord, but pasabot Jesus is King. Siya ang hari. Ang problema sa mga katawhan karon, relihiyoso lamang. Nasayod kunuhay sila mahitungod kang Jesus. Pero wa gyud nila tinuuray nga nailhan ang atong Ginoong Hesukristo. They do not know Jesus and He does not know them. Ug ang mahitabo sa adlaw sa pagtuon, mga G man pud kining mga tawhana, magampo pud kunuhay. Pero ang giingon sa Matthew chapter 7 verse 21 to 23, ang giingon diri, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Niadtong adlaw, daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan, apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Pamalandungi kini mga kahigalaan. Unsa katinuod ang atong pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo? Basin og mere intellectual head knowledge lang na og dili gyud tinuod nga nakaila kang Hesukristo isip Dios, hari ug manluluwas. Basin og ikaw paghihapon ang imong amo, ikaw paghihapon ang hari sa imong kinabuhi, ug wa gihapon ka mo bow down sa awtoridad sa atong Ginoong Hesukristo. I tell you, my dear friend, dili ka tinuod nga Kristohanon.
Ang tinuod nga Kristohanon adunay bag-ong kasing-kasing. Gibag-o sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, kasing-kasing nga nagpasakop na kang Kristo ingon nga hari. And that leads us to the second point. True saving knowledge. Ang tinuod nga pagkaila kang Kristo nga nagdangat ngadto sa kaluwasan. Unsay ilahanan sa tinuod nga pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo? Well, higala, kung tinuod ikaw nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo, mahimo kang suod kaniya. Ganahan kaayo ka nga musimba kaniya. Ganahan kaayo ka nga mupasidungog kaniya. Ganahan ka nga mubayaw sa iyang ngalan. Ganahan ka nga mubuhat sa iyang kabubuton. Mao ka na ang tinuod nga pagkaila kang Kristo. Pero kung bugat sa imong kasing-kasing ang pagpasakop sa Ginoo, I don't believe you truly know the Lord Jesus Christ. This is true knowledge. Ang giingon ni Pablo sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 10 hangtod sa 11. Ang tinguha ko lamang mao nga maila ko si Kristo ug masinati ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Makaambit sa iyang mga pag-antos ug mahisama kaniya diha sa iyang kamatayon uban sa paglaom nga banhawon usab unta ako. So you see, the desire of Paul is to become like the Lord Jesus Christ. John spoke of it in 1 John chapter 1 verse 3. Ang giingon diri, gisugilon usab namo kaninyo ang among nakita ug nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. Mahiusa, but pasabot adunay fellowship, adunay pagpakigsandurot sa atong Ginoo, adunay communion, adunay pagsimba nga tinuod. Ang tinuod nga pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo nagmugna kini og paghigugma sa atong kasing-kasing alang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kini nga paghigugma miresulta kini sa atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 4. Ang giingon dinhi, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. So ang pagtuman dai sa kabubuton sa Ginoo, usa ka na ka ebidensya nga tinuod nato siyang nailhan. Kung may muingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon ka ng tawhana ug wala kaniya ang kamatuoran. Mao kini giingon ni Apostol Juan mga kaigsuonan. So kini nga pagkaila sa atong Ginoong Hesukristo, nagresulta kini sa paghigugma nato kaniya ug ang paghigugma kaniya mapamatud-an sa atong pagsunod sa iyang mga sugo. If you love me, keep my commandment. Mao kini ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Ug moresulta usab kini sa atong paghigugma sa mga kaigsuonan sa iglesia. Ang giingon sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 1, anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, ug ang nahigugma sa ginikanan nahigugma usab sa iyang anak. 1 John chapter 4 verse 20 to 21 ang giingon diri, kung may muingon gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot di ay sa iyang isig katawo, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita kung wala siya mahigugma sa iyang isig katawo nga makita niya. Ang gisugo ni Kristo kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios kinahanglan maghigugma usab sa iyang isig katawo. Ang love to the brethren mao ang usa sa ilhanan nga tinuod natong nailhan ang atong buhi nga Dios. Ug ang tinuod nga kahibalo sa atong Ginoo nagmugna kini og paglambo ug pagtubo mga kaigsuonan. Ang ilhanan sa mini nga pagtuo, wala gayoy pagtubo. Bisan pagbubuan nimo na, abunuhan nimo na, gumikan kay patay, dili gyud na mo dahon, dili ka na mo tubo. No progress towards maturity. Ug daghan kay mga tawo nga pila na katuig nga miyembro sa iglesia, kusog gihapon kay mamalikas. Chismusa gihapon kaayo, dili tinuod nga Kristohanon. Gumikan kay ang tinuod nga adunay pagtuo, mamunga gayod. Mulambo gayod mga kaigsuonan, muliwat gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Pamalandungi ka na higala. Ang giingon sa Hebrews chapter 5 verse 12 to 14. Dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamong mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon mahitungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon apan hangtod karon nagkinahanglan gihapon kamog gatas. Ang nagkinahanglag gatas bata pa ug walay kasinatian bahin sa maayo ug sa dautan. Apan ang gahing pagkaon alang sa mga hamtong na
nga nakabansay ug nakagamit sa ilang igtitilaw aron pag-ila sa kalainan tali sa maayo ug sa dautan. Mga sa Hebrews chapter 6 verse 1 to 3, ang giingon ni Pablo nga mutubo kita. Dili kita magpabilin nga grade 1, grade 2 or elementarya sa atong pagtuo. Ug nag-warning ang author sa book of Hebrews mahitungod sa pagkadelikado kung wala gayoy pagtubo nga atong masaksihan sa usa ka tawo. But pasabot mini kana nga magtutuo. And again, Hebrews chapter 6 verse 7 to 9, nag-remind ka nato nga mahinungdanon gayud kaayo ang pagpamunga gumikan kay ebidensya kini sa tinuod nga kaluwasan. Now, kini nga passage nga atong gipamalandungan karon mga kaigsuonan, warning kini sa matag usa kanato. Ang ngalan ni Kristo nabantog ug nahimong inila sa Israel at that time. Pero bisan pag nahimong bantugan og inila ang ngalan ni Kristo, jutay ra gayud kayo ang tinuod nga nakaila kaniya. Ug nahadlok kita nga mao kini ang nahitabo sa atong nasud karon. We are identified as a Christian nation. Ang majority of our people nakaila kunuhay sa atong Ginoong Hesukristo, but do they really know the Lord Jesus Christ? Nagpasakop ba sila sa kabubuton sa atong Ginoo? Nahigugma ba sila sa atong buhi nga Dios? Nagbuwali ba sila mahitungod sa Dios? Nagsimba ba sila sa atong buhi nga Dios? Ang tinuod nga kinabig sa atong Ginoong Hesukristo, doon na gayoy kabaguhan sa iyang kinabuhi. 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 2. Ang giingon diri, mga igsuon pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini ug gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita. Kung magpabilin kamo niini nga maligon, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gawarning si Pablo mahitungod sa taphaw nga pagtuo. Hinaot nga dili taphaw ang atong pagtuo. Higala, kung ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kahaponon nag-expose sa tinuod nga kahimtang sa imong kasing-kasing, adunay paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Pag hinulsol sa tinuuray gayon, ilha nga ikaw makasasala og rebelde atubangan sa Dios. Hinulsuli ang imong sala, pagpasakop kang Kristo. Ang good news, kung muduol ikaw kang Kristo, kung mudangup ikaw kang Kristo, dili kaniya balibaran. Hinluan kaniya sa tanan nimong mga sala, iya kang pasayloon ug iyang bag-uhon ang imong kasing-kasing. Mo kini ang tinuod nga kaluwasan, kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala, ug ang tinuod nga naluwas gihatagan og bag-o nga kasing-kasing, mao nga aduna gayoy kalainan sa iyang kinabuhi karon gikan sa kaniadto. Hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo nimo ning takna sa kahaponon. Pag hinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo, iya kang luwason, iya kang pasayloon, iya kang tabangan higala. Magampo ta. Salamat o Dios sa pulong nimo ning takna sa kahaponon ug hinaot nga nagbunga kini ug tinuod nga pagkaila kang Kristo ug tinuod nga kaluwasan. In Jesus' name we pray. Amen. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Buot mo nga kumututok sa bugos mong katahong, sa gahom mong nagabago, naligon ako. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Di hitup ngang kaayo mo, lapad pas kadagatan, kahibulong ang gihatag nimo kanako. Tumangbahan di sa grasya na alamang kanimo,
saan mo dakong matuod, gisaligan ko. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo, upuno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.